The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginahawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanudlo, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan, alang sa tanang mayong buluhaton. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Deuteronomy 31:6, Be strong and of good courage. Do not fear, nor be afraid of them. For the Lord your God, He is the one who goes with you. He will not leave you nor forsake you. Psalm 68:5, A father of the fatherless, a defender of widows, is God in His holy habitation. Proverbs 23:10-11, Do not remove the ancient landmark, nor enter the fields of the fatherless. For their Redeemer is mighty. He will plead their cause against you. Jeremiah 49:11, Leave your fatherless children, I will preserve them alive, and let your widows trust in me. Deuteronomy 10:18, He administers justice for the fatherless and the widow, and loves the stranger, giving him food and clothing. Isaiah 41:17, When the poor and needy seek water, and there is none, and their tongues fail for thirst, I, the Lord, will hear them. I, the God of Israel, will not forsake them. Psalm 43:5, Why are you cast down, O my soul? And why are you disquieted within me? Hope in God, for I shall yet praise Him, the help of my countenance and my God. 1 Peter 5:7, Casting all your care upon Him, for He cares for you. Before we start our Bible study today, gikinahanglan ang atong pagsunod sa atong naandan sa our routine. We have to examine ourselves kung napapag kitay mga sala nga nahibilin diya sa atong kalag, aron kini dili mahimong wabag sa atong pagtuon sa puno sa Dios. Gikinahanglan nga ato kining isugid ato sa tubangan sa Dios nga Amahan. Ginamit ang prinsipyo sa 1 John 1:9, If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Now, for you unbeliever, the issue you are facing is not naming or confessing your sins. It is by using your free will, aron ikaw makahimos labing manungdanong desisyon sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo, ingon nga imong personal nga Dios ug manluluwas. Therefore, sa hilo mag-andam ta. Amahan namong langit, no, nagapasalamat kami kanimo nining lain sa mga higayon sa among pagtuon sa imong pulong, nining among spiritual momentum process, which is to feed our soul with your word. Salamat o Diyos nining adlaw sa imong paglugway pa sa among kinabuhi. Kinitimailan nga ang imong plano sa among kinabuhi palihok pa o padayon pa nga kami makapadayon sa among pag-alagad kanimo pinaagi sa pagpatubo sa among tagsatag sa kakalag, pinaagi ni among ginabuhat adlaw-adlaw pagtuon sa imong balaang pulong. Pani kami karon pinaagi sa pagtudlo sa balaang Espiritu Santo kanamo, the only teacher of truth. Salamat ni among Bible study through the YouTube.
Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan. O niya pa kita magadupot ni atong tunanan nga giuluhan the protocol plan of God. Okay, padayon kita sa atong gibiyaan kagahapon. We have to remember as believers that at the point of salvation, two major things happen to us, permanent and temporal. O atong makita diya sa kung atong handurawan o di kanurawan, kung ato lang ibutang sa atong pangunahuna. Just imagine the cross, which is the point of salvation. So once we make the most important decision to believe in Christ, put our trust in Him, then immediately God the Holy Spirit picks us up and puts us in union with our Lord Jesus Christ. That's eternal relationship, and that is permanent. And then the second is our fellowship with God, which is temporal. It's temporary. Why? Sa diha nga kita magkasala, mugawas kita sa fellowship, then nakakanagisgutan sa 1 John 1:3. Unya, mauna nga mugamit kita sa grasya, grace recovery, gisangkap sa Diyos kanato aron kita may balik sa atong pagkikabitay sa Diyos, kay temporal man gini. Apan tanawa, ang katong imong pagkahiusang Kristo hangtod na kadto sa kahangturan. That's eternal relationship with God, whereas ang temporal is temporary fellowship with God. Samtang spiritual kita, tawag kita magpuyo sa operational divine as fear, then spiritual ang atong kahimtang. Apan sa panahon nga kita makasala, out we go. We are out of fellowship, o mao na gitawag nitong temporal. So don't hesitate to use rebound. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. So mao to si Pablo mi himo og kanang inunta nakigukabildo siya sa mga magtutuo dito sa Korinto nga unta kini sila maong mga magtutuo, mga spiritual, o magpadayon sila sa pagkatuon sa pulong sa Dios aron sa ingon niya na He can get through them, teach them advanced doctrine. Apan samtang mao katong ilang kahimtang, mga baby believers pa man sila, mo nagiingon ni Pablo nga sila mga bata panggagmay o pa sila ibuot. Ug mao na they can be tossed to and fro sa bisag unsang mga doktrina, mga pagtulunan. So mao na nga so 1 Corinthians 3:2 it says there, I give you milk, not solid food, for you are not yet ready for it. Indeed, you are still not ready. So, mao na nga, karnal man sila, kay mga bata pamanggagmay, spiritually speaking, itawagan na sila sa versikulo 3, sa 1 Corinto 3, nga, sarkikoy, mao na mga carnal believers. So, mao nga nagtuon kita nining plano sa Dios, the protocol plan of God, so we will know kung saan na ito pagkinabuhi sa Kristohanong paagi sa pagkinabuhi. And as we said, ato na pong malikon sa pag-define kining Christian way of life, it is a supernatural way of life. And as such, it requires a supernatural way of execution. So I hope na silsil na kanimo diya sa mga limbatakan. Nga timan nga kitang mga magtutudo na tayo kapilian whether we want to become a winner believer or a loser believer. It's all a matter of choice. So, to naman gitunan the fact that a person who believes in the Lord Jesus Christ as Savior, maolig ito, duha ka mga butang nahitabo kaniya
nahiusa siya kang Ginoong Kristo, at the same time ana siya ipaghigambitay sa Dios. Og kining duha ka mga butang atong isgutan, union with Christ and fellowship with God, kini nakausab sa maong tao automatically at the moment of salvation. Nausab. Now, a believer who do not know or who does not know this particular doctrine mentioned is a confused, disoriented, disorganized person, bisan tuod nga siya magtutuo na, luwas na. Kaya ang prinsipyo mo barog yun gihapon nga, once a believer, always a believer. Now, of course, ang usa sa mga pagsangkap sa Diyos kanatong mga magtutuo is rebound, grace recovery. Grace recovery, grasya kini nga mapasiguli kita sa atong pakigambitay sa Dios. Okay? So, mao nga kita manduan sa pulong sa Dios, human kita maluwas nga patubuon ang atong kalag. You see? Unsa man pagtubo, pinagi sa pagtuon, pagkaton, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios. Unya, ang imong kinabuhi na ingon nga magtutuo, ipinosis ka na nga believer. See? It's a life beyond gnosis. Beyond gnosis, mo na nang epinosis, o ang uban ilang i-pronounce nag-epignosis. But pasabot nga, ginaling na, metabolize na nga doktrina. Ang sa may but pasabot nining metabolize doctrine. Doktrina nga gituuhan na, gidawat na, gihangop na sa maong magtutuo. Mao na nga metabolize. And once a doctrine learned is metabolized, who metabolizes it? It's God, the Holy Spirit lang. Dili kita, ha? Timan yun na. Dili ang magtutuo ang mo metabolize o mo galing sa pulong sa Dios nga nakatunan. Kundi ang Espiritu Santo mo kana ang iyang kanang buhat. That's God, Holy Spirit's job. Dili ato. So once nga atong gituuhan ng maong doktrinang nakatunan o gitunan, then imo mang gituuan karon ang Espiritu Santo mulihok dayon siyang ministry to metabolize that doctrine. And ang tuyo sa metabolization is nga kining maong doktrina mahimo ng tinuod, tataw, tinaw, klaro diha si mong kinabuhi nga imo na nang magamit. Sabot? So, maura ka na nga higayon nga imo magamit. Apart from it, walay gamit. No spiritual value. So, sabta ka na. Mo na nga, ang tugon sa Diyos ay ang pulong, mao nga patunon ang magtutuo, human siya maluwas. Patunon, pagtuo, paggamit sa pulong sa Diyos. That is spiritual momentum. Pagbuylo ng espirituanon. Pagbuylo, gikan sa pagkabata, baby believer, hangtod makakabot sa pagkahingkod, adolescent believer, o ultimately makabot ang pagka-espirituanong pagkamtong, spiritual maturity, nga mao na kana ang capacity stage, capacity for life. So na kay katakos sa pagkinabuhi, mo anam nagyog ka nindot, kahayahay, kapiskay sa imong kinabuhi, ingon nga Kristohanon. Apan samtang ikaw magtubo, mikan sa imong pagka-negatibo, way gana, way paggahin o panahon sa pagtuon sa pulong sa Diyos, sama ning atong ibuhat adlaw-adlaw, then walay spiritual growth diha sa imong Kristohanong kinabuhi. Nagasabot ka? So, sabta gini. Mao na nga si Pablo, kanang tugon gyud ngadto sa mga magtutuo dito sa Korinto. Dili ko makatudlo pa ninyong mga advanced doctrines kay mga bata pa man mong kagmay. Wa man mong manggitubo.
You see? Nagsige naman no ang gani mong panggiaway. Strife and conflict. Kaya nga naman, mga karnal man mo. Tuwa mo magpuyo sa dapit nga may gahom ni Satanas. Dili ang dapit nga may gahom sa Dios. Nga operational divider sphere. Nga na nga, kinigong ato karon nga ginabuhat pagtuon sa pulong sa Dios. This is the process nga nagsunod ta sa protocol nga plano sa Dios aron patubuon ang atong kalag. Og sa atong pagtubo sa atong kalag, this will result to edification sa body of Christ, sa lawas ni Kristo. Nga gihulma pas pagkakaron. Ining katuigan simbahan. Mao nga diha sa Episo 4, palihog pag-abri na ng imong Biblia, Ephesians chapter 4, verses 11 to 16, ato raguning tunan. Kay kini may nung danon pagayo. Nag-ingon kining Episo 4, versikulo 11. Kaya, are you with me? Sunda gini. Nag-ingon kining versikulo 11, so Christ Himself gave the apostles, the prophets, the evangelists, the pastors, and teachers. Verse 12, to equip His people for works of service, so that the body of Christ may be built up. Verse 13, until we all reach unity in the faith and in the knowledge of the Son of God, and become mature, attaining the whole measure of the fullness of Christ. Now, padayon ta sa versikulo 14, that we henceforth be no more children, tossed to and fro, and carried about with every wind of doctrine, by the sleight of men and cunning craftiness whereby they lie in wait to deceive. Verse 15, but speaking the truth in love may grow up into Him in all things, which is the head, even Christ. Verse 16, from whom the whole body fitly joined together and compacted by that which every joint supplieth, according to the effectual working in the measure of every part, maketh increase of the body unto the edifying of itself in love. Verse 17, this I say therefore and testify in the Lord, that ye henceforth walk not as other Gentiles walk, in the vanity of their mind. Verse 18, having the understanding darkened, being alienated from the life of God through the ignorance that is in them, because of the blindness of their heart. Verse 19, who being past feeling have given themselves over unto lasciviousness, to work all uncleanness with greediness. Verse 20, but we have not so learned Christ. 21, if so be that ye have heard Him, and have been taught by Him, as the truth is in Jesus. Verse 22, that ye put off concerning the former conversation the old man, which is corrupt according to the deceitful lusts. Verse 23, and be renewed in the spirit of your mind. 24, and that ye put on the new man, which after God is created in righteousness and true holiness. Verse 25, wherefore, putting away lying, speak every man truth with his neighbor, for we are members one of another. Nakita nimo? Kini ang punto dining gidaan ni Pablo mao nga tungod ni ining gihatag nga mga espirituhanong gasa, spiritual gifts of apostles, prophets, evangelists, pastor, teachers, to equip His people for works of service, so that the body of Christ may be built up. Nana, gihulma, gipurma ang lawas ni Kristo o kini kinahanglan lig-unon aron kita
mo function ingon nga sakop ni ining lawas ni Ginoong Jesucristo. So kita mga magtotoo, gimanduan sa pulong sa Dios nga makugihon, mainiton, masigihon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Diya sa 2 Peter 3:18, but grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Mao ni ang atong tulumanon. Without it, nothing will happen sa atong spiritual life. So we cannot live that unique super grace life diha sa sulod sa operational divine danosphere. This is the only place we can stay, we can reside, aron kita magmadinaogon ingon nga mga anak sa Dios. Wa gitay pagka madinaogon sa atong kinabuhing Kristiyanon without the Word of God nga ana-ana natigom sa atong kalag. Kay kini mao ni ang atong gabayan sa atong pagkinabuhi. Okay? So ato ipadayon ni ugma. Paghisgot bahin ini, daghan pang mga butang nga atong paghisgutan, magampo ta. Bala na mo nga Dios. Nagapasalamat kami kanimo nining higayuna sa among pagtuon sa among pulong, hinaot nga kini madugang sa among napundo ng mga doktrina nga niya sa among kasing-kasing, among kalag, among kardiya, hinaot nga kini mahimo kining dugang nga panalangin sa among kinabuhi. Ingon nga imong mga anak, kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.
ate. Sing you alone. When the moonlight above. When you touch your hand to love. Because fascination. I know. Ate. Sing